dara guys, oh. Nagpakuan na niya sa kayang tumban. Ay! Nga na, radi ay, be. Ay, laka. Radi mo, baby. Be, nga na, radi tumban. Be, binaagsa dara na mayam na, be nga rin. Tanaw ko sa sayo na tabo. Mura gold, si Zagay, lingin, yapon. Yung na, lagi na nga. Iya na. Wow. Hello guys, badong hapon. Karon day guys, mo dong na pud mis kundo kay nana ko na paymutan-aw sa kuan. Kay kundo magud niya ang bagay ni kuan ni atras man Amanda John. So karon nana paymutan-aw may lag mapalit na jud ni. Hey guys, mo day ni pakita sa nila mga kanang na gym sa kundo. Ja swimming pool ko dias gawas sa namo daghang nangaligo kay Domingo maron. So mo ni ang gym. Libre mag-gym dari sa kundo sa ganang palit sa kundo. Pagod na halin guys, kaya atras ang buyer. So, karing na yung swimming pool. Pwede ni magsugba. Pwede magsugba-sugba na, sugbaan na. Banding-banding mo ni ang kuan, building. Taas ka ado. Naman. Fourth floor ni guys, nada nag-swimming pool sa fourth floor. Hangin kazo, nice kazong hangin. Hangin si Jakay na mas fourth floor. Hey guys, sinaog gani sa fourth floor sa Windan. Nag-swimming pool. Nag-gym. Gym. Wala building. Swimming pool lang nakasama. Mawa kung dito swimming pool ka, di nakaligo. Hangin ka ado guys. Grabe. Hangin pa sa tanang hambugon. Tapos di sagsakuan. Ikaroon. Oh, ilang itlog na ako. Bahala ko kay bay. Ito ko kay nga ni ka taas ka. Ito na ni ka taas dahil? 36. 36 floor. Bahala ko diha. Bahala ko kay bay. So kupusog nga nakataas sa balisang ko. Wala, sige, easy. Hangin ka sa marabag gawas ha. Oh. Magana ko yung ani oh, grabing hangin oh. Nay ununid aircon na oh. Oh. Oh, charge na yun? Pitimpuwaha. Nasa man? Kama charge? Pero tisigahan. O, Pagunsa na kayo. Pagunsa na. Ha? Nang suka siyang kwarto. Eh, tabangan pagputos, baby. Kaya hindi mo pusa na. Ligahan, nagbutang yung malaya. Butang-butang ano mga butang-butang. Dah, bakit? Sudlan na nung ano? Abe? Na, sudlan na nung karang ginamos, umihipon. Dito. Mabuha ka? Wala na, di na mo. Gabaan na. Wag na na. Yun ni Ara na. Gabaan na. Basta sa kasakpo sa'yo na biyahe. Ayun yung putos. Gani, di man kayo ni kuan ni kuan. Ang dugo na itula. Ang dugo nga giula Pag mo sa ko. inumugkan, kayo mo kini. Kabaskog sa imong Na. gawas. Na.
Asa na yung palitan eh? Gawas na yung palitan? Nagawas na yung manigay palit? Lima sawa ay Kala ni. Indutan nila yan. Secret. Look. Oh. Oh. Pares tubig. Look, shower rin yun. Dami shower na. Holding sa shower. Sunod na. Sunod na, ambal. Umainom ba din na nga? Dahil na ng mga tambalay. Bida. Sana yung tambal na Sige. sure. Oh. Ugay na kayo na. Spring niya, tira ko iyaw niya. Manang ulang na expire. Ang sama naman ang tambal niya. Ang manang yun. Ah, moy, gamay kalapihan. Ako. Nakang kape. Hindi na nga buha ka. Hindi na. Ano ka na. Ang kani. Ay, mura manikta ko rin kamay. Hindi mabuha ka. Ay, kabog! Ay, hindi rin. So, dahil plato kayong cute dayon. Sakit patuha dahil. Ako di plato dahil. Plato guys. Oh. Nice tayo. Isa. Anak na kamawal. Ako sa bulgyan anak ng plato ka. Ako ba dahil tao ba? Hindi man ako sa. Iyo, nag-inom ka na. Ano man? Ano? Ay na, naging nalagi sa. Pila na ng anyo. Sa tambo na dahil? Pini sa ano, lamisa. Ay, tapat pataran no. Cute kayo. Kung kaldiro di ay? Narating kong kaldiro, kasi kong pangita. Ay man. Secret. Ano na kong patiro? Ay, saba dyan. Talirang taklo bra, ay lawas. Ikaw sigol. Secret. Ah, nari kalirog yun. Mahal ka nito. Ano Mahal ka ba? Mahal ka ni. Ayun ko si Padi, mahal ka na. Ikon ka na. Keraan na, keraan. Ay. Bukat bitaw. Ang gamit pa na tayo. Huwag ka nang magat kaliro, bukat pa kayo. Malabay na ko surat. Hindi man ang gamit mo. Ganaan, uyo ani kay. Kanang di ma. Scam ni ko. Ang registro dahil, parang Natay magkaya ko ng registro. Kuya mo sa dali o ba? Hulbo ko ay. Di ang kuan ba ang sangkot bay nagbira kasi na buha. Una ang gamit na na. Umugas to. Pagmipir rin na niya. Kaya pa siguro ulit. Makadaghan pa ba? Hindi man idaghan. Oh, Sura. wala kay. Sa mo na. Isip mo na niya. Ligo na to. Kapag ilagay Ay, mo na. napalalimpyo sa kuan. Ay nalang napalalimpyo sa CR ka. Ilimpyo na diyan inig. Malimpyo na. Ato, ikas. Play ko na ba? Plastic. Sa mo na. Ilang lang ng plastic. Kurente o. Kurente. Kita ang sambo na ka. Para lamban rin ay. Kanta na rin o. Kana, gano'n na. Expire na eh. Gamit na eh. Gamit ba? Ugas ko ano. Oh. Ugas sa truck. Dili. Siguro din ay lang. Dili sa ladya. Sabo na ng CR. Pagtiba ng gawa ng CR niya. Para doon, play ko na. Ay, nan ulit. Sala. Gamit yun dito. Ano siya man? Ay, sawa na. Muna na. Ah, basura. Bitaw. Muna. Napayurasan tayo. Sigara ba ng sugat? Kuha na.
Kuha na rin, bitbita na. Ikaw ay bitbita na rin. Di pa na mahog ng kuan na? Kanang murag baso? Anak bang ni konsum ako sa? Bitbitin na na, dahil. Ikaw, mga na rin. Mga gamit. Ang sunod to plastic bit, kuyaw kayo tagat na. Ito pa. Ay, nakot. Ayan. Idade guys, sabi. Anting-anting ka ni ko po. Okay. Anting-anting ka. Anting-anting ko po dayo. Anting-anting. Anting-anting ko ko. Apil man ko ani. Apil ko ani sa ticket. Nani man ang ingat man, wala karabutan siguro niya. Hi guys, gabi bitaw. Nako ipakita inyo guys, nangawat ko sa anting-anting ni Coco. Inja konde kuno ni. Ara day nawa lagi day. Tungot ti anting ba? Tambal. Kasi tambal guys nga. Grabe jud kuno makabaskog kuno ni. Abi nila expired na anja. Dara. Na guys. Ikuha jung Coco dito ag sa kabakza. Ako may nagdas dyan katong sila naganting-anting kay ni mas nga di ko na ipa kon kay ja kuno expired na anja di wa di ko ni expiration ni para asa ni day para asa gani ni hilanat tanang sakit try jo ko dani sa gani ni kanan imnon so na patanan mo na ha wala mo ko try fat mas paigiduhan na no. Mura sa bula. Nakasid pa sa plastic na. Tagkon ko ni 4,000 kuno ni sa ka-box. Asa ka manang kong tambawan no sa mga inchik no. Pero deadly ni kay makaado jud kuno ni. Ag sa ka-box 4,000 kuno ni upa dito nja mo di ang mahala. Ag sud na murag bulan ja na kina. Ja tumban kuno ni tumban ni day. Saan pag buak? So, di ra ni kas ang tambal. So, ay nako. Yes na dihot doon. Kaya nakainom ka na kilantan ka sa una. Hindi ka ko dani ma-intonsis. Asa ang kuanon guys? Na mura gold na Kuya ni mga inchik, mga tambaw, no? Ha? Diya, nadog sila dani kay basin kung expired na. Adi ang bata kasabot dani suwat kay inchik man lagi. Naikuan na ay papel sa saka-box. So, magdugay na gudod ni si Jakay. Nakuan na. Yung bata kasabot kay inchik man lagi suwat. Adi-adi di ininsik ni di ka punta kasabot kung marag kunoriya no. Hindi mo rin kasabot dani. So yan dani golden lagi. Golden pills. Golden honey pills. Brown inside. Dali ta kasabot na ininsik. So, grabe day ko nun. Golden honey fills brown. Ag nakasot day kay tong rin ni New Huang Chingshin 1. Tong rin New Huang Chingshin 1. Ako no. Lingin lagi ni. Naday des Google. Tanaw ni mo?
Ang bibig kita ko eh. Kading papel? Oh. Ah. Nana guys, anong gikuha usa? Anting-anting. Pero si Coco dyan sa gidas, taas ka nang gawa sa kaya nagkuha ko usa. Pero umala na, di mo yun. Matindi mag na ilang rambaw good. Ha? Nawada yun sa ikuan. Tambak sa chick na. Kung sa suko gatugron kay mo balik na kog bulog mo. Ano siya man day? Na-search ni mo? Nara, Nala, ano sa man? hindi siya matambay. Na, tesa. Ano sa man? Na, kuhaan Nana, siya, tunghin, money. tuwang. $18. Ang usa? Ang usa ka buok. Sana ako nang mahala, no? So, pila siya og $18. Katong usa kalingin lagi. Now, function. Benefits chi and blood, calms and tranquilizes nerves, Pwede ko calms dani day. phlegm and extinguishes wind. Nerve na, pwede no. Ayun siya, for chi and blood deficiency syndrome of internal disturbance of phlegm, heat, symptoms of chest heat, palpitation with fear, kanang Mo rin na iguan tamo ka, sa ganat, no? dysphoria, annoying, dizziness, vertigo, stroke, and cannot speak, facial paralysis, nymphalia, slurred speech, delirium, coma, Kumatos. and excessive pain. Mahala, Take no? orally 30 minutes after one meal. Take 1 boluses, 1 or 2 boluses one time and twice daily. Nawa? Diyan kaya sa ramay hakalingin. Daganig sa di ay. Hakan dagdagan day. Pinabalag naman dyan ta, ha? Di hang pusa na rin lingin. Imra mo? Lumagat na. Wala ka. Kaya kasi siya daghan kasi siya ko ano. Para sa siya sa na vertigo, na stroke, na lipong. Ano ba? Wala lagi nabala lagi. Saan bagaan? Tanawag sad. Ano? Baso guys, ahad yung suwayan. Hindi naman to, di ko na nito yun ng isa. Sama ni pagbuak. So, sa Google, tinigiting na tanaw ni MM kay $18 ko nun yung isa kabuok. Sama ni pagbusa day. Dugan. Sundangan o unsa tumban. Ako tumban man ako. Ikaw ko na be, kang videohan. Lagi. Tara guys, oh, ipakuanan niya sa kayang tumban. Ay! Nga na, radi ay be. Wala ka. Radi mo, baby. Be, nga na, radi tumban. Be, binaagsa dala na may na, be nga rin. Tanaw ko sa sayo na itabo. Mura gold, si Zagay, lingin gyapon. So, mo ni, uto ni naginom day? Dako man. Tesa. Ito, ikaw may Ano naka... siyang gagmay yun. Dili din hot doon. Pero doon yung yun. Hala doon. Siligan na nakaroon. Wala day. Tesa, dara guys, ano ni? Video sa ko be? May pakita nila. Doon sa reaction mo. Wilain magbaho. Saan bang inuan nilingin man? Yung laging kusi-kusion lagi. O di so di niyot doon. Doon lagi na. Is na nagamay ra. Wala mo plastic. Nasa dani. Tara ito man. Oo, ba't na siya? Ano day? Imnan na ang katanga. Wan ko to. Imnan o kanaan. Imnan. Kaya tubig be. Isang dama. Simuta ko maubang baho. Ano ni? Ano baho niya?
1/4 na yung poston. Sige po ni katong tag 4,000 sa kabox. So ayan, nag-inom hadlok yun man. Mao nagibuak ng imim ganina. Tara na dito. Imim na ginaha. Iya na. Oh, baho. Ay, kuyaw kayo. Na extinguishing wind and stopping spasm, pacifying liver and subduing yang, clearing liver heat and improving vision, clearing heat and removing toxicity, clearing away heat through the superficies of the body to relieve exterior syndrome, nourishing yin and tonifying the lungs, enriching the blood to arrest bleeding, clearing heat, fire and removing toxicity, calming heart and inducing tranquilization, promoting diuresis, induce resuscitation and refresh mind. Why is it just sa utok o? Yeah. Tonifying blood and activating blood, elevating pain and moistening intestine. Tanan lagi siya sa intestine pa, sa dugo pa, sa imong lungs, imong tunlan, imong klima. No? Di ko di ang ida na mainom. Ako man, may klima, ano ako klima. Kapilid man Nako, ka. relieving asthma pagid siya oh. Para pud sa tiyan oh. Mo stop sa siya sa bleeding. Niya mo promote siya digestion sa imong tiyan. Niya imong heart ug sa imong Mo, basig mo spleen. na gipakaan ni katong nadinggi day. Widang ko na tong nadinggi nga anak ni kuan ba? Di Lain mo. to. Kaya puto ko yun, nilang mga tambal no. Right? So guys, sinsuay jog inam, ja atang ila manin jog maagang testimony atong sa iyang gibati. Ningon jud ko kay try ko kay grabe dahil na ang pamilya sa lawas sa ang taganggams. Basin makuan ko ra mga jud ko ratong kuko. Kay isa ra na ang gisuwayan. Diyan guys, maro tayong vlog karon. Thank you for watching. Bye-bye.